Subay sa ika-37 anibersaryo sa EDSA People Power Revolution karong adlaw 𝗶𝗶𝗵𝗵𝗆 2023, adunay gipahigayon nga wreath-laying ceremony ang Cebu City Government dito sa Freedom Park sa dakbayan sa Cebu. Gipahimug-atan sa amahan sa Cebu Mayor Michael Rama ang kamahinungdanon sa paghandom sa mga Cebuanon ang kadaugan sa panaghiusa sa mga Pilipino sa EDSA People Power Revolution. Because it's an event that was historical. Just like Fall of Bataan, then the so-called yung Kilat and victory, and all of this should not be forgotten. Otherwise, George Santayana will not be happy. Because George Santayana, a famous poet, literary, born in Spain, but live in America, popularized. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Apan tambag ni Rama sa mga kabatununan karon nga wag tango na ang kasuko ug mopadayon na sa pag-move forward, ilabi na nga aduna nay bag-ong administrasyon nga nagpangu sa atong nasud. If we continue to be on heaviness, anger, then vindictiveness plus bitterness, it should not be encouraging the people of today, especially the youth. Learn, because there will always be two sides of the coin. And move forward, move forward. We have a new president, we have a vice president, President Marcos, Vice President Duterte. Let's help. John F. Kennedy has been telling us, ask not what your country can do for you, ask yourself what you can do for your country. And that will bring prosperity, peace, and progress. Gawa sa maong kalihukan sa Cebu City Government sa paghinumdum sa makasaysayanong revolusyon nga nagpalagpot sa pwesto sa diktador Ferdinand Marcos Sr., aduna po'y gipahigayon nga rally kagahapon Pebrero 24 ang mga nagkalain-lain sektor sa Katilingban. Kini gitambungan sa mga mag-uuma, mga mamumuo, mga human rights advocates, mga aktivista, ug mga miyembro sa mga progresibong grupo dinhi sa Cebu nga mimarcha gikan sa 𝗵𝗏𝗇𝗏𝗏 Circle paingon sa Dalan Colon. Mudimanda, mulihok aron kabuto ng iyahang mga demokratikong interes. Karon no nga sa grabing krisis, mas adunay dapat kadasi kaisog mismo ang mga tao nga itusok panalipdan pud ang iyahang mga batakang katungod nga mopadangat sa iyang yangungo, mo protesta, mo organisa ug mismong pagpalagpot ug usa ka presidente nga pabungol-bungol, pabuta-buta nga sasama ni BBM. Ilang gipahimug-atan ang pagpangayo og hustisya ug tinuod nga kagawasan sa mga Pilipino. Laing gipalanog sa maong mga grupo mao ang pag-aksyon sa padayong pagsaka sa presyo sa mga palaliton tungod sa pagburot sa inflation rate sa Pilipinas. Si Celine Lagundi, usa ka student leader, mipadangat sab sa iyahang personal nga pagbati mahitungod sa pagselebrar sa anibersaryo sa People Power Revolution. I strongly believe that the true essence of being Filipino is resistance, and through history, we've seen several manifestations of this, and the 1986 EDSA People Power Revolution is one of them. It would benefit us to remember that the EDSA Revolution didn't just happen overnight. It was the product of ceaseless action and relentless organizing of Filipinos across all walks of life. So I believe that the significance of the EDSA Revolution is that we as a people united are capable of change. And through understanding the roots of our oppression, we can be able to muster just as much, if not more, the people power that overthrew the dictator more than 30 years ago. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.